your armor on. Hear the call of Christ our captain. For now the weak can say that they are strong in the strength that God has given, with shield of faith and belt of truth. We'll stand against the devil's lies, an army bold whose battle cry is love, reaching out to those in darkness. Call to war. Our call to war, to love the captive soul, but to rage against the captor. And
Mayong hapon kaninyong tanan. Kumusta no? Mayong hapon ingon usab sa atong mga kaubanan, mga kahigalaan nga nagapadayon sa pagtan-aw via live stream. Mayong hapon kaninyo. Amo kamo gina-welcome dinhi sa Visayan service no sa Solideo Gloria Christian Church. Ngayon usab nga karong kahaponon sa makausa atong hatagan og pagpasalamat ang buhing Dios no ang ngayon gayud nga ato siyang simbahon. Amo ato usam gina-celebrate karon ang ika 26th anniversary sa ato ang church no local church as Solideo Gloria Christian Church. Mao kini ang ato ang anniversary month. Amen. O mahimo ba ato ang tan-awon ang matag usa dinhi karon ato ang kumustahon? Amen. So dalay ko na Ginoong Dios. Okay. So sige, let's commit our time of prayers and our worship to God. Karong kahaponon. So let us come before the Lord and let us pray. Among Dios, balaan nga amahan, kami nagapasalamat kanimo. You are indeed our God, worthy to be worshipped by your people, Lord. And we thank you sa karong kahaponon nga ikaw gay nag-guide ka na mo Ginoo to seek you. Indeed, you caused us, dear God, to seek your name, Lord, for you have searched, for you want to seek people that will worship you in spirit and in truth, dear God. Lord Ginoo, kami duol kanimo, may you cleanse us from our unrighteousness. Lord, for you know our thoughts and our ways. Sa kanunay, Lord God, ikaw kita gyud sa mga kasing-kasing sa mong kinabuhi. And karong kahaponon, unta ikaw ang mahimay alabaw sa tanan. May our singing, may our praises be glorifying unto your name, O God. May our hearts be filled with your praise. You have forgiven our sins through your only Son, Jesus Christ, whom He rescued us from death. Ginoo, salamat kaayo for that immeasurable love. So, Lord, bless us as we meet this afternoon. Bless the singing of your praise, labi na ang preaching sa imong pulong, Ginoo, and our fellowship together, and the prayers that will be heard. All this we pray in Jesus' name. Amen and amen. So makaasa may hapon, no? Ang pulong sa Ginoo dinha sa Hebrews chapter 5 verse 7 to 9. Ako lang basahon ni sa English ESV version. Verse 7 says, "In the days of his flesh, Jesus offered up prayers and supplications with loud cries and tears to him who was able to save him from death. And he was heard because of his reverence. Although he was a son, he learned obedience through what he suffered. And being made perfect, he became the source of eternal salvation to all who obey him." Amen. Brothers and sisters, naghatag yun kanato si Ginoong Hesukristo og panag-ingnan, no? Si Ginoong Hesukristo diha sa iyang mga pag-antos, he cried earnestly to his Father, no, for his favor ug unta ang iyang presensya maana diha kaniya, no. He cried in the daytime upon the cross, and in the night season when he was in agony in the garden, he offered up strong crying and tears to him that was able to save him, no. Ingon usab ni ana kita karong kahaponon, no. Ang ngayon gyud natong ihatag ang atong kaugalingon sa panag-ampo, pagpasalamat o pagsalig diha sa atong buhi nga Dios. No, Christ, having made himself sin for us, in conformity that the Father laid him under the present impression of his wrath and displeasure against sin, no? It pleased the Lord to bruise him and put him to grief. Ingon gani ang pulong sa Ginoo,
Diha sa Isaiah 53 verse 10 says, "Yet it was the will of the Lord to crush our Lord Jesus Christ. No, He has put Him to grief." Apan ingon pa man ni ana, even then, our Lord Jesus Christ, no, He kept fast hold paghihapon sa iyahang relasyon diha sa iyahang Dios nga Amahan, mga igsoon. Amen? And with whom Jesus should be glorified. So ingon na sab niya na kita ato ang ipahugot ang ato ang mga kinabuhi diha sa paghatag sa atong kaugalingon pakigrelasyon diha sa atong buhi nga Dios. So manindog kita akong ginawag ang tanan. Karong kahaponon as we sing together in worship, may we be reminded of Christ's suffering for all of us. No? Kitang tanan, we are all hopeless and lost and kailangan nato si Ginoong Jesucristo may isuan. Pasalamat kita diya kaniya. Let's worship the Lord Jesus Christ. O Diyos nagahari ka sa himaya, adunay lamumugway katapusang buman. O Diyos, ang alandong istorya, gihatag mo ang imong pagtunganan. Sa naginahanglan kami nagpadala kag manluluwas. Kami way paglamumog na isalahat. Ipili ni Jesus ang pagpaaga sa iyang dugo. Tungkol sa guman niya magpasalamat kita sa krus. Awiton ta, O Diyos sa kaayo. O Diyos sa kaayo, ipakita mo kanamo ang kahimpitan sa imong grasya. O Diyos, way laing mas dako pa, ikaw ra gyud ang makaluwag. Nagtanya ka sa matabong nga katugsana, samtang kami dili ako. Ibayran ni Jesus, ibayran ni Jesus ang atong mga silot. Siya namatay yung magpasalamat kita sa krus. Salamat sa krus. Salamat sa krus, natagbawi mong kasukot. Salamat po Jesus, di ilang sala, ilang sang sa krus. Ipit mong sakripisyo, nagbago sa tanang mga butang. Jesus, salamat. O Jesus, salamat. Diyos tabangi, O Diyos tabangi kami sa pagsunod. Atagi kami mga mata nga makakita. Widot ta. O Diyos, diin man kami mo ato, ikaw rang among kahayag. Pagdagan kami sa gibutang mo ka na mga lupa, bisan ang sang nakuha butang nga pan mawala. Bungitan di sa pagila kang Kristo nga nagatag sa tanang kinabuhi, pasalamatan siya. Sa kahantungan magpasalamat kita sa krus. Salamat sa krus. Salamat sa krus, natagbawi mo ka
punta o sa kagabiyo matinumanon ka. Dinuyugan sa huning tingog kinuldasan o sa padasigong patugtog sa mga alpa. Magpasalamat ako sa gamhanan mo, mga buhat o sa mga buhat mo, kalipay kong awitan ka. Pagkalan ko, pagkahalang ko sa mga buhat mo, ang una-una mo, pagkalawong o Ginoo. Gabiyo, matinumanon ka. Dinuyugan sa huling tingog kinuldasan ug sa padasigong pagtugtog sa mga alpa. Magpasalamat ako sa gamhanan mo, mga buhat o sa mga buhat mo, kalipay kong awitan ka. Pagkahalang ko sa mga buhat mo, ang una-una mo, pagkalamon o Ginoo. Pagkahalang ko, kalangdong, pagkahalang ko, pagkahalang ko sa mga buhat mo, pagkahalangdong, pagkahalang sa mga buhat mo, ang una-una mo, pagkalamon o Ginoo. Pagbayawon damhanang ngalan ko, ang pasalamat mo sa tanang mga buhat mo, sa gugma mong walay katapusan. Ikaw ang Diyos sa kahangturan, di kalibutan ni langit man. Sa mga sa pagbayaw,
Makausa nagapasalamat kami kanimo, diyaw Ginoo Dios. Ngayon gayon nga pagasimbahon ang imong ngalan. Lord, teach us to walk in a manner, O God, worthy of your calling. Para unsa pa nga ania kami, O Dios. Himuang magtinguha kami diya kanimo, Ginoo. Himua lang mga mahinungdanon ang among mga kinabuhi karon sa pagduol namo diha kanimo. Lord, sa among mga hunahuna, sa among mga laraw, sa among mga pinulungan, nakasala gayud kami sa matag adlaw. But Lord, you are God who is merciful. Ikaw Dios nga maluluyon gayud. Amo lamang ginapangayo ang mong walay kinutuban nga kaluoy, Ginoo, nga ni kanamong tanan. Paliog abliha ang among mga kinailadman sa mga kasing-kasing na aron mosulod ang pulong nga among mga dungog karong kahapon ng Ginoo. Padayon na kami sa pagdahig sa imong ngalan. Padayon na kami sa pag-worship diha kanimo, Ginoo, sa kinasing-kasing. Dalaygon ka sa walay hunong, tanan dungog ug himaya among ginabalik nga nakanimo sa pangalan ni Jesus nga among Dios ug manluluwas. Amen ug amen. Makausama yung hapon, no? Pabiling kita sa pagtindog alang sa atong congregational prayer. Ang ato ang pagbasa karon naa sa Salmo kapitulo 119 bersikulo 9 hangtod 16. So Psalms 119 verses 9 up to 16. Ako ning basahon sa Maayong Balita Biblia. Unsay buhaton sa usa ka batan-on aron magmaputli ang iyang kinabuhi, pinaagi sa pagtuman sa imo mga sugo. Sa tibuok kong kasing-kasing nag-alagad ako kanimo, ayaw itugot nga makalapas ako sa imo mga sugo. Giampingan ko ang imong balaod sulod sa akong kasing-kasing aron dili ako makasala kanimo. Nagdayeg ako kanimo ug Ginoo, tudloi ako sa imong mga sugo. Sa akong baba, isugid ko ang mga balaod nga imong gihatag. Ikalipay ko ang pagtuman sa imong mga sugo, labaw kaysa pagbaton og dakong bahandi. Kitun-an ko ang imong mga pahimangno, na malandong ako sa imong mga pagtulunan. Ikalipay ko ang imong mga balaod, dili ko kalimtan ang imong mga sugo. Palihog manglingkod ta. Before kita moadto sa ato ang congregational prayer, aduna kita igamay na pahibalo, na announcement. Dinhi sa Visayan service, aduna kita na sabutan na mitingan sa mga nangulo nga magkaroon na kita og small group discussion. So every time nga mahuman ang preaching, so naatay, ayo day mo uli. So naatay 5 to 10 minutes nga small group discussion. So, siguro while naga-serve og snacks, so I don't know paunsa paagihon, pero mga 5 to 10 minutes para maisgutan nato ang wali og labaw pang mahimamat ang matag usa. Aron naay adunay fellowship, no, pag-abi-abi, unya naay ministering to one another. So karon sa ato ang congregational prayer, atong dalahon sa pag-ampo ng kining ginapahigayon nga anniversary month sa Solideo Gloria Church.
So karon nga month mao ato ang ika-26 yata, Brad, 26 year anniversary. So unta panalanginan sa Ginoo, tabangan sa Ginoo ay atong dalaon sa pag-ampo kini ato ang mga elders, no? Nga unta maplastar ang mga angay maplastar. So hatagan ta og sila og wisdom para masunod ang kabubuton sa Ginoo. Unta iyang pangalan mo ay mapasidunggan. Ato pong dalahon sa pag-ampo ang mga Bible studies, no, sa Bible studies ug prayer meeting sa Visayan service. So natay prayer meeting sa every Thursday night. Tapos na yung mga nagkalain-laing na mga Bible studies. Tapos ato po ang dalaon sa pag-ampo ang ato ang mga pastors nga nag-undergo karon og ordination process. Sila si Brother Freddy, Brother Stanley, si Brother Jenner. So, hangyon ko kamo sa pagduko. Kampo ta. Amo ang Ginoo nga labing makagagahom, halangdon o dalaygon ka sa walay katapusan, Ginoo. Daghang salamat kang Ginoong Hesukristo nga imong gipadala alang kanamo. Salamat sa imong kaluoy ug grasya, Ginoo. Salamat pod sa imong pulong. Unta kanunay kining magiya kanamo. Hatagi kami sa kagutom o kauhaw kanunay sa pagtuon ni ini, Ginoo. Mag-meditate ni ini adlaw o gabi. Aron maglakaw kami sa pagkabalaan, magmaputli bisan pa taliwala sa mga temptasyon sa palibot. O karon, Ginoo, among gipangamuyo usab tabangan nimo unta among mga elders sa tagan nimo og guidance, wisdom para sa among anniversary month. O dili lang sa among anniversary month, sa kanang pagpadagan nila, Ginoo, niining iglesia, ay sila, Ginoo, imo ang gisangunan para mag-atipman sa mga flock. Unta, Lord, imo silang protektahan, imo ha, Ginoo, pati lang pamilya, Ginoo, na dili sila madala sa mga kalihukan sa mga kalaban, Ginoo. And Lord, amo apong gipangayo, Ginoo, nga ikaw, Ginoo, magpanalangin sa amo apong mga pastors nga mag-undergo og ordination, sila Brother Freddy, Brother Stanley ug si Brother Jenner. Tabangi sila, Ginoo, nga mahimong faithful sa ilahang pagtuon, sa ilahang pag-andam. Mabuhat nila ilang mga assignments, mga requirements, Ginoo. And protektahi sila, Ginoo, ang ilang pamilya para dili ma-disqualify. Lord, unta dili mo prevail ang mga plano sa kalaban sa ilang kinabuhi. O i-provide pud, Ginoo, ang ilahang mga panghinanglanon sa matag adlaw. Ug amo pong ipag-ampo, Ginoo, kanimo ang among mga Bible studies na tabangi ang matag usa nga nagadumala niini. Mga babae, mga lalaki, doon na sila yung mga schedules. Mga babae, ikaw, Ginoo, nasayod sa ilahang mga schedule, Ginoo. Kalain-lain nga mga schedules. So ikaw magpanalangin kanila, tabangi pod ang ilahang mga naga-join sa ilang Bible studies, kaluy-an nimo, Ginoo, nga magkaroon gyud og harvest of souls, Ginoo. And also Bible study nila Brother Rexon, Brother January, si Brother Freddy, and si Brother Jesse. Ikaw, Ginoo, nga magauna. Ikaw, Ginoo, mag-sustain niini. Kabalo kami, Lord, daghang mga pagsulay karon. So, pero nasayod kami, Ginoo, dili minimo pasagdan, Lord. Ug panalangin ni pod, Ginoo, among prayer meeting ginadumalahan ni Brother Hill Monticalvo and Brother January. Unta, Lord, daghan pang imong tandugon ng mga kaigsuunan nga mag-join sa moang prayer meeting at Thursday night. Ug karon, Ginoo, sa among pagpadayon sa pagsimba, tabangi kami nga makasabot sa imong mensahe. Tabangi pod ako nga mahimong isog og matinumanon sa imong kabubuton nga ang imuhan lang mensahe mao'y akong mahatag. Mao kini, Ginoo, among pangamuyo sa ngalan sa imong bugtong anak, Ginoong Hesukristo, among Dios ug manluluwas. Amen. Kung aduna kamoy Biblia, hangyoon ko kamo sa pag-abli sa
Sinulat ni Haring Solomon, Ecclesiastes, chapter 7, kapitulo 7, versikulo 1 hangtod 14. Pero basahon nato hangtod lang sa 8 sa pagkakaron nga dili nato ni mahuman gihapon. So, ako na lang siguro mo basa, o padayon na lang mo sa inyong paglingkod, kung basahon ni sa maayong balita, Biblia. Ngun dinhi. Ang maayong dungog, mas maayo pa kaysa mahalon nga pahumot. Ang adlaw sa imong pagkamatay, mas maayo pa kaysa adlaw sa imong pagkahimugso. Mas maayo pa ang pag-adto sa balay nga nagbangutan, kaysa pag-adto sa balay nga nagkumbira. Kaya mga buhi, kinahanglan, magpahinumdum kanunay sa ilang kaugalingon nga ang kamatayon nagahulat kanatong tanan. Ang kasub-anan mas maayo pa kaysa katawa. Makasubo man kini sa imong panagway, apan sa kasing-kasing makalipay. Buang-buang ang tao nga magunahuna sa kalipay. Ang maalamon nagunahuna sa kamatayon. Mas maayo pa nga badlungon ka sa maalamon kaysa daygon ka sa buang-buang. Ang katawa sa buang-buang sama sa sampinit nga nagpiti-piti sa kalayo, kini walay kapuslanan. Kung ang maalamon mutuis sa kamatuoran, mahimo siyang buang-buang. Ang pagdawat og suborno makadaot sa pagkatao. Mas maayo pa kung matapos na ang usa ka butang kaysa magsugod pa kini. Ang pailob mas maayo kaysa garbo. Magampo kita. Among Dios nga langitnon, tinubdan sa tanang kaalam o kaayuhan, tabangi kami karon Ginoo nga among masabtan kining imong pulong. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. So, aduna ako'y pangutana na pod, no? Alang kanatong tanan. So, ando na ako'y laing 3 ka sitwasyon nga ihatag kaninyo. Itong niaging simana, naghatag na ko og 3. So karon another na pod 3. Og inyo kining tubagon sa hilom lang. Kung papilion kamo, asa may mas maayo? Kung papilion mo, kanang daygon ka o sawayon ka? Depende siguro, no? Sige lang, isa. Asa may imong pilion nga tanaw nimo mas maayo kanang shortcut, dali ra, o katong walay shortcut, bahalag dugay. Nauna daw. Ug ay katulo mao kini. Kung pamalandungan nimo ang imong sitwasyon, unsa may imong ipalabi nga hunahunaon pirmi? Ang karon kauban tong mga nangagi, ang kagahapon, o ang umaabot. So, kini mga igsuon o mga higala, mga pangutana nga dili sayon tubagon. Pero makatabang kini kanato aron mahimo kitang maalamon sa kinabuhi. Mao kini ang pag-aplikar sa kaalam sa atong pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi. Pero ang pagkamaalamon atong magamit unya sa saktong pagpamili. Sa mga nagkalain-laing mga choices, no, nga moabot sa ato adlaw-adlaw. Dapat mamili kita og tarong. Dapat wise ang ato ang pagpamili. Kaya atong gitan-aw dati, no, na itay tulo atong gisgutan dati nga ginatawag og mga maalamong pagpamili. Mga maalamong pagpamili para sa mas maayong pagkinabuhi. So may namduman nato nga samtang atong gitanaw, gibasa nato ang bersikulo 1 hangtod 8, makita nato nga si Haring Solomon doon na siya'y pulong nga sigig balik-balik. Yang repetitive words ang tawag ani. So importante kay mao ni siya ang key para masabtan nato kini nga passage. So dinhi nakita nato ang word, ang pulong nga ginatawag og mas maayo. Kung imong basahon 1 to 8, sigig balik-balik, mas maayo, mas maayo, mas maayo. Sigig balik-balik, mas maayo. So English na ginatawag og better. Sa Hebrew, sa original, tawag niya siya og tov. Pero the same ra gyapon.
ang meaning ana niya sa Bisaya. So maayo gani kayo kay natay Bisaya. Mas maayo. Atong matun-an dinhi karon usbon ko nga dili di ay tanan nga atong ginahuna-una nga maayo base sa ato ang panglantaw as a man. Ang tinuod nga makaayo alang kanato. Kung ikumpara nato sa unsay perspective sa Ginoo. Mao kini ang ato ang problema. Often we perceive what is good is in reality not really good or better for us. Mao na atong problema. Pero kung unsa gani ang alang sa Ginoo, ang sa iyang perspective, kung unsa gani ang maayo para sa tao, mao na kanunay ang better. Gani, it is the best yun. Mao gina ang best para sa tuwa kay mao na ang gitagana sa Ginoo. Sa iyang perspective, mao ni makaayo kanato. So every day we face kining ginatawag og situations, daghang mga sitwasyon diin kinahanglan ta nga mo decide, maghimo tag desisyon. Nang kasagaran gyud natong ginapili, mao ni ang ato ang ginabuhat, nagapili ta sa atong mga nakasanayan. Ato ang kanunay ba nga ginabuhat? Base sa ato ang nahibaluan nga tama. Nga mao'y mas maayo alang kanato. And we neglect or we do not know. Ignorante ta katong mga ginataog mga better ways or mga best ways of God. Wala ta kabalo ni ana. Or we are not convinced. Di ta convinced. Or kabalo ta, na nag-istorya siya sa tuwa, pero dili ta kumbinsido. Nga mas maayo gidi ay ang pamaagi sa Ginoo. Often, ato ang ina-argue, bisan ang Ginoo, Lord, mas nindot sa Ginoo ni, mas hawd pa ko sa imuha Ginoo. Ano ba? So karong kahapon nun, padayonon nato kining ato ang topic. Unta sa kaulahian, makumbinsi kita. Nga, mas maayo pilion ang pamaagi sa Ginoo. So padayon kita karon sa atong topic, atong gitituluhan, mas maayo ang pamaagi sa Ginoo, part 2. Kinahanglan natong sayron. Unsa gid ay ang mga gitudlo dinhi? Ang ginatudlo sa Biblia, unsa ang mga nagkalain-laing mga prinsipyo ng mga maalamon pagpamili. Wise choices or choosing, the act of choosing. So, based sa perspective sa Ginoo, based sa iyang divine revelation, base sa ginatudlo sa pulong sa Ginoo. Di natong ma-apply ang wisdom, ang kaalam sa pagpamili. Aron mahimo kitang mas maayo sa atong pagkinabuhi dinhi sa hiwi og tinunglo nga kalibutan. Now atong balikon gamay. Niaging semana sa ato ang part 1, atong nakita ang tulo ka mga maayong butang nga angay pilion kung papilion daw ta. So naay mga tulo ka butang atong nakita. Matod pa sa panultihon ni Haring Solomon na atong nabasa, nasayran nato sa unang 4 verses sa chapter 7, dunay tulo. Ang una, ingon pa niya nga, mas maayo kuno nga ang maayong kadungganan pilion nato or maayong pangalan kaysa mahalong pahumot. Mao na iyang ginaistorya. Una, kung papilion ka sa luxurious living kaysa tama-tama lang basta humot ang imuhang dungog at tubangan sa tao o sa Ginoo, dapat makontinto na kaniana. Mao na ang ihang ginatudlo. Unsaon man daw nimo ang mahalong pahumot, ang mahalong mga gamit, maluho ka. Ang tawagan na nila bongga. Grabe mo gasto. Elegante. Unsaon man na nimo, aron lang ka nga muhumot sa atubangan sa mga tao. Uyawan ning tawanan niyo gasto. Perting mahalo na kayo nga pahumot. Perting mahalo na kayo mga sinina. So, humot ka sa mga tao. Saan man na nimo, unya di ay baho ka sa atubangan sa Ginoo. Useless gihapon. Nakitang tanan sa pagkatinuod, baho kayo ang atong dungog atubangan sa Ginoo tungod sa atong mga pagpakasala. Mao na ang realidad, mao na ang sitwasyon nato. Patay kita
sa atong pagkamakasasala, sulti sa Biblia, o kalaban kita sa Dios. Muhumot lamang kita, muhumot lamang kining ato ang baho nga kadungganan at tubangan sa Ginoo kung kita moduol sa iyang anak nga gipadala. Kumutuo ta sa Ebanghelyo, mao ra gina ang pamaagi. Sama ni adtong gibuhat sa babae, akong gihatag nga example kaniadto sa Lucas 7:36-50 nga ang babae diduol gid siya kay gipasaylo siya sa Ginoo. Dati nga baho ang iyang dungog pero giusab sa Ginoo. Diduol siya kang Ginoong Hesukristo. Sulti pod sa Biblia, kitang tanan nga imagine nato niya, mura daw tag kahoy kakatesting mo nang sa karon wala nga gasol naman gud ba. Pero tong una kana magluto ta kahoy gyud ginagamit. Kahoy ba sa mga sa bukid. So kita daw mura daw ta og kanang kahoy nga ginasugnod sa hudno o kanang pugon or kanang magluto kag kanon ginabutang gini mo kahoy. Mura tag inaana atong sitwasyon. Kita tong ginasugnod. So nagsiga-siga na ta kumbaga. Pero tungod ni Kristo, iya kitang gikuha sa kalayo. We are plucked out from fire. Mao na ginasulti. It is said about Israel, pero kita gihapon, kita nga mga magtotoo, we are also plucked out from fire. Naan na ta dito, nagasiga-siga na ta, pero gikuha ta ni Kristo. Gipahunong ang kalayo nga nagbaga-baga sa ato ang kalag. Nagsigig aso-aso. Gikuha ta niya dito. Tungod kay gipasaylo na kita niya. Og ang iyang kasuko nahupay na. Dili tungod sa ato ang binuhatan, kundi tungod sa gibuhat sa ato ang manunubos didto sa krus. Apan katong mga wala pa ni duol kang Kristo, mao ning kalahian. Katong wala pa nakaila kang Kristo, nagpabilin karon sa pugon nga nagadilaab. Mao na ang sitwasyon. Wala ka na plucked out from fire. Nga naman, wala man ka niduol kang Kristo. Dili pareho atong babae, nga niduol kang Kristo, na rescue siya. Kaya tama atong babae. Sakto ang iyang desisyon. Rescue siya sa Ginoo. Dati siyang baho o dungog, pero gilimpyuhan siya sa Dios. Kana tungod kay gipili niya si Ginoong Hesukristo. Wala niya igbali ang mahalon nga pahumot na masayang lang. Amatod pa suban mga tao, pagkasayang niya ng pahumot, ihalamang gibubo sa tiil ni Ginoong Hesukristo. Sayang kayo, pero sa babae, wala niya igbali. Wala niya gihunahuna nga isa ka tuig dahil ni tiguman. Hinahana na siya ka, mahalon. Sa tuang panahon, pila kay balyo anaron. Perting mahala. Sulti ni Ginoong Hesus, what shall it profit a man if he gain the whole world and forfeit his own soul? So bisan pa daw maimo daw ng tanang pagkagalante kanang kwarta sa tibuok kalibutan. Unsa man na ko ikumpara sa imong kalag unya nga mahulog sa impierno? Useless. But pasabot, mas mahal gidi ay ang ato ang kalag kaysa tibuok kalibutan. Kaya magikumpara, what shall it profit a man if he gain the whole world? Gikumpara niya sa ato ang kalag lang, inana kamahal lang ato ang kalag. Busa, pilion daw nato ang kaluwasan. Mao na ang wise nga choice. Pilion nato ang ato ang kalag. Ingon si Jesus Christ o daw, tanawa daw maayo, asay mas bugat, imong kalag o ang kalibutan. So gitagaan kanyag senaryo karon, gipapili kaniya, asay mong pilion. So ang wise nga tao, mupili gyud sa sakto nga pilionon. Unsa man ang imong kaluwasan. Pilion nato ang maayong dungog, matod pa, atubangan sa Dios og maapil na sa atubangan sa tao. Pag mausab na gani na ang pananaw sa Ginoo sa imuha, ang tao nagatanaw sa outward lamang gyud, pero makita nila sa imuhang gawi kay mo resulta na siya sa kabag-uhan. Ug diha-diha makita sa mga tao na usab lagi ning tawhanan, no? Sa una mo ni ang trabaho pero karon dili naman. Kasi mugawas, muhumot ka. Maapil sa atubangan sa tao. Pero, noon kung naghanjog kag kwarta, yung ka nga Brad, sayang man niya ako ang, sobra-sobra man niya akong salapi. So, ihalad na lang na sa tila ni Kristo, sama sa gibuhat sa babae.
Daghang mga pamaagi nga mahimaya ang Ginoo sa imuha mga resources. Nakabalo ka na kay ang Ginoo ministeryo sa imuha kasing-kasing tagaan kaniya og idea paunsa nimo na abuhaton nga mahimaya siya sa imuhang mga resources kung nagsobra-sobra ang imuhang bahandi. Makatigom pa ka og bahandi sa langit. Mao nang kabubuton sa Ginoo. Ingon siya ayo pagtigom og bahandi sa yuta, pero pagtigom og bahandi sa langit. Pero kung ipalabi nimo ang mga butang sa kalibutan, no, ang kalipay, kalibutanon, ang luho, ang pagkabungga, kumbaga. Unya, wala ka magtagad sa imuhang kahimtang ng espirituhanon. Ginabaliwala nimo ang imong sitwasyon at tubangan sa Ginoo. Una-una, ginadangka na ka sa kalayo. Karon pa lang. Nagasiga ka pirmi. Wala ka na-rescue. Nagpabilin ka dito nga gasiga. Ayaw hulata nga maugdaw na ka. Igala. Kung walay mohulbot kanimo sa sugangan, basin maabo na ang imo ang nahabilin nga paglaom. Basin unya, maulahin na ang tanan. So ikaduha nga bahin ato ang natun-an. Ani adto, na kung papilion daw ka, angayan nimong pilion nga maghuna-huna sa kamatayon kaysa sa adlawng natawhan. Ipalabi daw nimo nga bahin sa imong kamatayon. Nasa ka mamatay para imong mapangandaman kini. Ang taong maalamon daw, maghuna-huna pirmi sa iyang umaabot nga kamatayon. Mo na isulti sa Biblia, dili na ako ang pulog. Maghuna-huna ka pirmi nga, pila na lang man siguro ko katuig, bising kuhaon ako sa Ginoo. Pirmi sa iyang umaabot ka kamatayon. O ginaandam niya ang ihang kaugalingon. Apa, nang buang-buang, sulti pa, pirmi lang lipay-lipay ang nasa utok. Asa na po karon mangita og kanang birthday? Asa na po karon og inom? Magsigig pangita og asay lingaw. Abi niya, nga tungod sa iyang sigig katawa, sige siya katawa, abi niya makalimot siya sa iyang tinuod nga problema. Ay, tuo lagi siya ng kanta nga, tawanan mo ang iyong problema. So, tuo kay siya na. Pero, sa tinuod lang, dili niya mausab ang tiniuray niya nga sitwasyon at ubangan sa Ginoo. Nga siya di ay makaluluoy. Nagapanginahanglan og kaluwasan. Siya ready na nga itambog sa impyerno kung dili siya maghinulsol. Pero unsaon man niya paghinulsol? Mao na gina ang pangutana, dili man siya makahimo sa pagbangutan. Nganong dili siya makahimo sa pagbangutan? Dunay nakababag ang ihang pirming paghudyaka, pirming katawa, pirming lipay-lipay. Dako nang babag. Nga imbis imuhang kagulan ang imong sitwasyon at tubangan sa Ginoo, ay, shut there, pre. Lingaw ni, kanta diri. So makalimot ka. Nga ikaw di ay, makaluluoy ang imong kahimtang at tubangan sa Ginoo. So mao kini dapat daw ang atong pilion. Ang ikatulo. Ang ikatulo ingon dinhi, ipalabi daw nato ang pilia ang magsublubon kaysa pagsadya aron makapamalandong ka sa kinabuhi. Pilia ang kana magbasalubon. Mao na mas makatabang kanang muaten kag lamay kaysa muaten ka og kasal or muaten ka og birthday. Tungod kay dito sa lamay imong pamalandungan ang kinabuhi. Pwedeng mahitabo nga hunahunahon nimo sa mga sunod nga mga adlaw, ako naman gyud ang pwede isulod nining lungon nga naa dinhi. Mao na mga realidad pag naa ka dito, so mas maayo pa daw moadto kag lamay. Aron mapahinumduman nimo ang imong kaugalingon nga pwede pod moabot kanimo ang kamatayon sa unsang mang panahon. Magbangutan ka sa imong kahimtang, maghinulsol ka sa imong mga sala ug makabaton ka og tinuod nga kahupayan. Mateo 5:4 nag-ingon, bulahan ang nagbasulubon kay lipayon sila sa Dios. Mao kini ang maalamong pamaagi sa pagkinabuhi base sa perspective sa Ginoo. Mao kanang maalamon nga pamaagi. Nawala ginasulti dinhi nga bawal maglipay-lipay na killjoy ang mga Kristohanon. Ako lang pong klaruhon.
Kay ako daghan kong nadungog ana, bisa ako ang igsuon mismo. Agsulti nga, unsa man na inyong relihiyon, KJ man. Nana. Dili di ay. In fact, ang gisulti dinhi sa Biblia, kung nakasubaybay ka sa mga pagpanudlo sa Ecclesiastes, ang sulti ni Haring Solomon, enjoy life. Ato din nang i-enjoy ang kinabuhi, kay mao din ang kabubuton sa Ginoo. Pero kung naa ang Ginoo sa imong kinabuhi, kung naa sa imong Ginoo, pwede nimo ma-enjoy ang kinabuhi. And ang kabaliktaran, kung wala ang Ginoo sa imong kinabuhi, wala jud kay madawat nga katagbawan, dili jud ka malipay. So anaa kaniya nga katong nagbangutan sa ilang espirituhanong sitwasyon at ubangan sa Dios, sila ang hatagan og kapahulayan. Kay sila nagbangutan og nya ni resulta sa paghinulsol. Sila ang tinuod nga bulahan. Sila ang niuli nga malipayon. O so maabot sa ilaha ang kahupayan, ang kalipay, katagbawan. Kay kauban na nila ang Ginoo hangtod sa kahangturan. So karon magpadayon kita sa ato ang pagtuon. Magtawag naton siya og part 2. Part 2. Atong tukion ang kining tulo pa kapag tulunan, kining ikaupat, ikalima ug ang ikaunom mga punto sa pagpadayon nato sa mga maalamong pagpamili para sa mas maayong pagkinabuhi. So naata kita karon sa 4, 5 and 6. Mga maalamong pagpamili para sa mas maayong pagkinabuhi. Ginatudlo kanato dinhi sa bersikulo 5 hangtod 7 or 8. Ako basahon na to ingong sa 5 to 7 ingon dinhi, mas maayo pa nga badlongon ka sa maalamon kaysa daygon ka sa buang-buang. Ang katawa sa buang-buang sama sa sampinit nga nagpiti-piti sa kalayo. Kini walay kapuslanan. Pun ang maalamon mutuis sa kamatuoran, mahimo siyang buang-buang. Ang pagdawat og suborno makadaot sa pagkatao. Kung mahinumduman ninyo kaganina sa atong introduction, doon ako'y pangutana. Asa may mas maayo alang kaninyo kanang daygon ka o sawayon ka? So ang tubag dito depende. Depende. Tungod kay dili kadto tibuok nga pangutana. So dili pa to kompleto. Gituyo nako to only just to get your attention. Mao lang. Pero karon kay kabalo ko clearly naminaw naman gyud mo. So ihatag nako ang tama nga pangutana base sa bersikulo 5. So mao ni yung sakto nga pangutana. Unsa man gyoy mas maayo? Kanang badlongon ka sa maalamon o daygon ka sa buang-buang? So nauna agmayo. Okay, siguro sayo na lang. No, kana obvious na ang tubag ana, Brad. Ang tubag ana naapod sa text. No, sa bersikulo 5. Mas maayo gid daw ang pagbadlong sa maalamon kaysa daygon ka sa taong buang-buang. Di ba? Mo man nang giingon din ha. Nakasulat sa bersikulo 5. Unya iyang gidungagan og taas nga pagpasabot. Doon na siya description. Gikan bersikulo 6 hangtod bersikulo 7. Karon, usbo na to gamay ato ang approach. Before nato ihatag ang prinsipyo, ang application of wisdom, kumbaga, ang tama nga pagpamili before nato na ihatag. Ato usang susihon ang nakasulat. Atong i-analyze pag-ayo. Tanaw nato pag-ayo. Unsay atong maobserbahan? Unsay ginasulti dinhi? Dayon didto nato sa prinsipyo nga atong timan-an aron magkaroon kitag mas maayong pagkinabuhi. No? Mao ni atong goal. Mao po na ang katuyuan pod ni Haring Solomon kining ginatawag mas maayong pagkinabuhi. So sa obserbasyon, makita nato dinhi nga adunay pagtandi. So ma-observe na ninyo nga sa mga nakalista dunay mga pagtandi. Pagkumpara gihapon sa mga ingon dinhi pagbadlong og pagdayi gitangdi. Pero duha ka klase pod ang mga tawo nga mohatag ani. Ingon pa dinhi ang maalamon og buang-buang gitandi gihapon. Matud pa
ang pagbadlong gikan sa maalamon ug ang pagdaig gikan sa buang-buang. Mao nang insakto nga description. Naunahon nato kining pagbadlong sa maalamon. Anahon nato. Kining pagbadlong sa criticism or correction of the wise. Correction of the wise. Kabalota kay adunay kapuslanan. Mao nang makita nato, maobserbahan nato dinhi. Kabalota nga reliable ang kanang pagpanudlo or correction sa taong maalamon. Reliable, kasaligan, tungod kay gikan kini sa taong maalamon. Mao na ang description niya. O ginapakita dinhi nga ang taong maalamon is an honest man. Naso na makita. Ang versikulo 7a, he stands by the truth. Ingon dinhi, kung ang maalamon mutuis sa kamatuoran, mahimo siyang buang-buang. So nasayod kita nga ang maalamon dinhi nga ginasulti katong tao nga dili mudapig sa mali o sala. Dili siya mo-tolerate og sayop o dili siya konsentidor. Dili siya wise. Wise gyud. Dili siya konsentidor. Kay kung iya kining buhaton, kung mukonsente siya, wala na siya kalainan sa mga buang-buang. Pero giklaro man dinhi, wise ni nga tao. Dili siya mo konsente, kumbaga. Ingon pa gyud dinhi verse 7b, ingon dinhi, ang pagdawat og suborno makadaot sa pagkatao. Mao nang giistorya. Nasayod kita nga ang taong maalamon honest siya. Honest siya. Nga naman, he loves justice. Dili siya kurakot na tao. Dili siya mudawat og suborno. Ay dili niya gusto madaot ang ihang pagkatao. Ginaprotektahan niya ang ihang reputasyon. Dili siya matumbasan og salapi or any gifts para mausab ang iyang baruganan sa kamatuuran. Mao kini ang taong maalamon. Matod pa, maoy nagahatag sa pagbadlong o kritisismo o koreksyon. Pero sa laing bahin, makita nato, doon na po'y taong buang-buang. Naobserbahan po na nato sa text. Naay taong buang-buang. Kining taong buang-buang, mahiligon, magsulti og positibo, pirmi sa mga, magkomentaryo og mga maayo. Komentaryo kanimo, kanang ganing, kabalo ka nga, dili siya kasaligan. Kanang kaduda-duda kayo og mga itsura, kay nga naman, kabalo ka sa iyang karakter nga, maayo siya mo ulog-ulog. Ang ulog-ulogan ka ba? Kana ganing flattery in English. Ulog-ulogan, kasabot kita ng ulog-ulogan. Maayo siya mo flatter. Dili kasaligan ang iyang mga gisulti nga mga pagdaig. Ang description sa iya, mabasa na to sa versikulo 6. Atong mabasa ingon dinhi. Ang katawa sa buang-buang sama sa sampinit nga nagpiti-piti sa kalayo. Kini walay kapuslanan. Mao ang description sa taong buang-buang. Walay kapuslanan iyang ginapangsulti. Walay pulos. Pasagad lang. Bisan pa, sulti siya maayo sa imuha. Kining tawhana, kabaliktaran ni siya sa taong malamon. Dili siya kalasaligan ang iyang mga ginaistorya. Bisan pag maayo siya mga komento. Mabatayan ni mo na. Bisan pag unsa ka maayo iyang komento sa imuha, pag di siya kasaligan nga tao, bisan pag maayo iyang pulong, dili pasabot, tama iyang ginapanulti. Sagad ra siya buhi og mga pulong, sama sa sampinit nga gisunog, piti-piti lang ang agi. Mao nang description dinhi. Naon sa pay atong makita inhi karon. Mao ni atong makita. Atong makita nga daghan mga impluwensya ang nagapalibot kanato. Gusto sila magdala og kausaban, kabag-uhan sa tua. Kaso lang, naay mga maayong kabag-uhan, napoy dili maayong kabag-uhan. Mao na madungog nato pirmi. Kining mga komentaryo, kining mga pagpanambag, ang tinguhaan na is magdala og kausaban kanimo. Ikumbinsi ka nga pag-usab. Kaso lang, naay mga maayo adto, naapoy dili maayo didto. Ingon diri sa Panultihon 15:31 hangtod 32. Maalamon ang tao nga mamati kun badlungon. Kun dili ka magpatudlo, gihikawan mo sa kaayuhan ang imong kaugalingon. Apan kung magpatudlo ka, mudugang ang imong kaalam. So atong prinsipyo nga makita dinhi mao kini, mao ning number 4.
Pilia nga madinawaton ka sa mga pagsaway o pagbadlong kaysa magpabilin ka sa sala tungod sa ulog-ulog sa uban. Pilia nga madinawaton ka sa mga pagsaway o pagbadlong kaysa magpabilin ka sa sala tungod sa ulog-ulog sa uban. So i-welcome nimo ang mga critics. Sahay na ino ako igo po gani kay pag makabalo na gani ko nga murag nay dili maayo nga comment gina likayan na dayon ako, pero dapat di ay i-welcome nimo ang mga critics kay ngano man pasig maka ayo na sa imuha. So dawata ang criticism sa mga tao nga tinuod nagmahal kanimo. Mao na imuhang guide. Katong mga tao nga kabalo ka nagmahal kanimo, dunay concern sa imuha, dawata ang ilang mga kritisismo. Kay maakaayo kini, bisan pag sakit kini sa buot. Sakit magina ka nang i-correct gani ka. Saltian gani ka nga mali ka, Brad. Sipiat ka din hingabahin. Inana gani, sakit na. Usahay lisod dawaton ang pagbadlong sa ginikanan. Labi na kay sakit kini sa imuha. Labi na ka nang tanaw nimo nga murag gibalik-balik naman niyang istorya sa ako ang ginikanan. Di ta ganahan, ma-irritate din ta. Kaning mangod ato ang mga ginikanan, musulti gyud og tinuod kung sa ilang nakita. Mao nang ipalabi na lang nimo imo mga amigo. Dito na lang ko sa mga akong mga amigo kay wa gyud ko'y madungog nga negative comments. Di ko ganahan sa akong pamilya kay puros lang negatibo ginasulti. Pero ang imo mga parents mao nay tinuod nga nagmahal kanimo. Mao na mga tao nga dapat nimong paminawon. Tinuod sila nga concern sa imuha. Mao ang gibadlong ka. Pero ang kanang imo mga amigo nga mo konsente sa imuha mga sala, sa imong mga sayo, mao nay magdala kanimo didto sa kaalautan. You will feel better in your sins. Nga naman kasi ginadaig man ka. Ginadaig man ka pirmi. Bisin og dili sakto. Gina-praise kanila. Pero, dili din na praise. Flattery ang tawag ana. So, pilia nga badinawaton ka sa mga pagsaway o pagbadlong. Kano saaman ka naminaw sa mga pagbadlong kanimo? Una-una daw, hinumduma sa imuhang panumduman. Ginaistoryahan ka sa imong ginikanan, ginaistoryahan ka sa mga mahal nimo sa kinabuhi. Imo ba silang gipaminaw? Open ba ka sa kritisismo? Open ba ka for correction? Mapaubsanon ba ka? Do you love the person who rebukes you? Or basin imong dumtan bantay lang ka, sulti kag dili maayo sa ko, imuha dayong i-hate. Mao ba ka na? Actually, lisod ni siya dawaton nga pagtulunan. Pero sulti sa Biblia, sa perspective, sa pananaw sa Ginoo, mao kini ang maalamon nga pagkinabuhi. Dawata ang kritisismo. Negatibo na, pero makaayo na sa imuha. Para mas maayo ang imong kinabuhi. Pilia nga mahimong madinawaton ka sa mga honest na comments. Ito mga honest na mga comments. Mga corrections gikan sa mga tao nga tinuod nagmahal kanimo. Ang tinuod na higala, dili malipay nga magpadayon ka sa dautan. Badlungod yun kaniya kung tinuod kaniyang higala. Kung tinuod nga gigugma kaniya. Tay concern siya sa imuha. Ang tinuod nga igsuon sa pagtuo, dili niya gusto magpabilin ka sa sala. Mao na iyahagyog kang buyagon. Salmo 141 bersikulo 5, akong basahon ingon dinhi, mahimong silutan ako sa usa ka tawong maayo ug badlongon ako niya uban ang kaluoy. Mao ni ginatawag og speaking the truth out of love. Balik na madog na ako kay Brother Jason. So importante kayo ni. Kanang mo sulti punta sa ato ang correction siguro sa pamaagi pod nga dili pod hurtful. Kaya ang kamatuoran sakit na magina pero ang atong pamaagi dapat dili. So
Ipadayon pa ang pag-ampo sa isa ka salmista, ingon pa niya sa bersikulo 5, ingon niya, apan ayaw itugot nga ang usa ka taong dautan magdihog og lana sa akong ulo. Kita ninyo dunay kumpara na pud. Mao na dapat dili ka masanay, likayan nimo nga masanay ka kanang puro mga positibo nga komento gani sa imong palibot. Kay kung naay negatibo gani mohawa man ka, so ang mga magpalibot sa imo katulang ganahan ka kay puros mga positibo, dapat dili ka masanay ana. Matingala na ka kung puros man ni positive ako madungog. Dapat ma-alarm ka ni ana. Sa laing bahin, mao po nang dili ganahan ang imong igsuon nga mubadlong sa imuha. Nga naman masuko man kadayon. Di ba? Mangluod man dayon, mulain man dayon ang itsura. So mo nang hinungdan nga dili na lang pug ka, di na lang ko mo attempt og kanang hatag sa ko ang nakita. Di na lang ako siya i-correct. Pero di gyapon to sakto. Pero dapat i-welcome nato ang kritisismo. Dili ta dayon magluod. Panultihon 25 bersikulo 12. Ang usa ka pasidaan nga ihatag sa usa ka tawo nga may kasinatian ngadto sa tawo nga buot mamati sama kabililhon sa mga singsing nga bulawan o sa alahas nga hinimo sa labing maayong bulawan. Makaayo gayud ang panambagon. Inaana siya kabililhon, mas bililhon pa siya sa bulawan o alahas nga mahalon. So paminaw ni ana, ayaw tong puros mga positive. Kay basig magdala ka na kanimo sa kaalautan. Nga para sa mga magtotoo, if you are a true believer, kung ikaw tinuod nga magtotoo, and you see your brother in sin, nakita nimo nga sipyat ang gibuhat ni Brad, kasala siya, unsa imong buhaton? What do you do? Pasagdan lang ba nimo siya? Dili nimo sultian? Kay mahadlo ka, basi masuko si Brad. Maulaw mo kung approach sa iya. Uy, kay kanang, bro, hindi siya masuko dayon. Dili nimo isultian siya, pero isulti nimo sa lain. Ayaw nagbuhata. Basin on niya, maabot na sa mga marites. So, di na nimo mapugngan. Mas maayo pa adtuon nimo ang hingtungdan gyud mismo. Pero speak the truth out of love. Na ang lisod po dinhi nga sitwasyon. Naay sitwasyon lisod dinhi. Kung imuhang it will appear nga mo istorya ka sa imuhang igsuon nga Brad do na kay sipyat. It will appear nga murag imong ginasultian na Brad naa kay muta, naa kay puling. Familiar mo ana nga statement gisulti sa ni Ginoong Jesucristo. So dili na lang ka, Brad, kay basin og yag ihakong i-accuse Brad nga ako siyang tabangan nga tanggalon ang puling sa iyahang mata. Unya unsaon mo Brad? May troso pod sa kuang mata. Masigihan niyo kung sumbalikon. Di na lang ko moadto. Unsa may solusyon? Ang Ginoong Hesus nagsulti og unsay solusyon. Lucas 6:42, unsay sulti niya? Tanggala ang troso sa imuhang mata. Tanggala sa. Meaning to say, when you approach to your brother, dapat dili hypocritical. Dapat ipakita nimo siya nga ikaw pud tinuod makasasala pud ka, pero naghinulsol ka. Kay kung moingon ka, Brad, sayop gyud ka. Ako tama, ako dili ko sayop. Hypocritical na. Pag imong ginaingon siya nga nasa sala na ikaw di ay dako di kayong kahoy nasa imuhang mata. So ingon ni Ginoong Hesus, tanggala ang kahoy. Meaning to say, paghinulsol. Diba? Kung kinahanglag na i-restitution, buhaton nimo, ipakita kanang ang imuhang repentance. Tapos, pwede nimo i-approach imuhang igsuon, pinagi sa paghigugma. Diba? Dili pod pamaagi nga mura siya mahambugan sa imuha. Pero gipakita nimo nga you're also vulnerable, ikaw also makasasala pod pareha saya. So dili kana ginatawag og hypocritical. Mao kini mga higala, mga igsoon ang maalamon pag-exercise of wisdom, pagpamili. Sulti ni Solomon, pilia ang koreksyon sa tawong maalamon. Pilia. Sa tawong tinuod nga adunay concern kanimo. Kay kabalo ka nga makaayo kini. Apan sa laing bahin ingon niya, likayi o ayaw hatagig pagtagad ang pagdaig sa buang-buang.
Likahi kini, kay dili kini makaayo kanimo. Hinuon, makadaot kini. Again, mao kini ang prinsipyo nga atong timan-an, pilia nga madinawaton ka sa mga pagsaway o pagbadlong kaysa magpabilin ka sa sala tungod sa ulog-ulog sa uban. So malikayan nimo ng ulog-ulog kung likayan nimo sila. Pag bantayan nimo puro man ni positive ginasulti, imong klarohon unsa man ni tininuod ni imong gisulti. Imong klarohon. Og mao gyud gani iyang ginahimo kay tungod duna siya mga katuyuan, kanang mga flattery. Duna nay mga sa English flattery. So ulog-ulog. Pero ang kanang praise pagdaig. Ang pagdaig kini paghatag og maayong komento nga base sa kamatuoran. Pinasikad sa sakto nga katuyuan. Pero ang ulog-ulog kining flattery binuhat lamang. Dili kini base sa kamatuoran og tinungod lamang sa dili maayong katuyuan. Doon na ginay dili maayong katuyuan nganong gina-praise ka pirmi niya. Siguro ikaw tig libre pirmi, ikaw tig gasto pirmi mo nang di jud ka nasultiag negatibo. Diba? So nasay selfish reasons, mga manipulative reasons. Sulti gani ni Solomon gihapon sa panultihon 27 bersikulo 6, maayo ang tuyo sa usa ka higala bisan og nakapasakit siya kanimo. Apan pagbantay sa halok sa kaaway. So maayo pa daw tong badlungon ka sa imong higala bisan pag nasakitan ka kay maayo iyang katuyuan. Kaysang gihalukan ka sa isa ka kaaway, dili maayo iyang intensyon, di man nimo mabasa iyang kasing-kasing, pero sa likod siyang hunahuna, taghan siyang mga tinguha, dili maayo sa imuha. So maalamon ang pagbadlong sa usa ka higala, bisan sakit kini dawaton. It is wise to take heed of his advice. Kay kabalo ka, nga maayo ang iyang katuyuan. Now sa laing bahin, bisan pag maayo ang komento sa usa ka tawo kanimo nga adunay dautan nga tinguha, pero magkakabalo no, siyang dautan nga tinguha. Wala siya tinuod nga concern kanimo. Wala siya kaayuhan nga tinguha kanimo, likahi kini. Sama kini sa halok ni Judas. Makadala kini kanimo og kadaot. Nakaroon mo adto kita sa ikalima nga prinsipyo. Bansahon nato bersikulo 7 hangtod 8. Ingon dinhi, kung ang maalamon mutuis sa kamatuoran, mahimo siyang buang-buang. Ang pagdawat og suborno makadawat sa pagkatao. Mas maayo pa kun matapos na ang usa ka butang kaysa magsugod pa kini. Ang pailob mas maayo kaysa garbo. So obserbasyon gyapon kay medyo lisod ni siya nga panultihon. Pero para masabta nato, hinahinayon nato. So makita nato ini bersikulo 7. Ingon din nga muundang ka sa pagkamaalamon ang tao kung mupili siya sa hiwi nga pamaagi. Unsay pasabot niini? Kung ang maalamon daw mutuis sa kamatuoran, mahimo siyang buang-buang. Dati siya maalamon, pero dili siya magpabiling maalamon ngano man iya mang giusab ang iyang pamaagi. Bot pasabot niini, nakasala siya, nagcompromise kumbaga. Gipili niya ang sala. Dili bot pasabot Kristohano na ka, balaan na jud ka di ka masayop, makasala gyud gihapon ta. Pero dinhi nga ginaistorya, bisan pag known na ka maayo na si Brad, Kristohano na. Pero tungod sa temptasyon, pwede gihapon kang madala. Kung pilion nimo ang hiwi, mo compromise ka. Makadaot, ingon dinhi, makadaot ang suborno or bribe. Mo ni padayon niya. Kini daw suborno. Bersikulo 8, ang pailob mas maayo kaysa garbo. So unsay pasabot ani? Ang maalamon mahimong dili maalamon o buang-buang. Kumbaga ang mupili sa hiwi nga pamaagi, dati naa siya sa tulid nga dalan, matarong siya pero sa dihang nagkompromise siya, muhatag og suborno. Balo man ang suborno, bribe. Mubayad ba para palutson. Mahimo siyang buang-buang kay makasala siya niini. Daghan kayong bersikulo dinhi sa Biblia nga ginatudlo, ginabawal ginang suborno, ang paghatag ug ang pagdawat. Pananglit isa basahon nako, Exodus 23 bersikulo
utso. Ingon dinhi, ayaw kamo pagdawat og suborno. Kay ang suborno makabuta sa mga tao nga anaa sa katungdanan ug makatuis sa katarungan niadtong dili sad-an. Ma-define niya ang justice. Ang katarungan ma-define niya tungod kay imuhang gibayaran. So ginadili gini sa Ginoo. Sala gayud kini ang paghatag ug ang pagdawat. Pero dinhi sa ato ang gitan-aw karon na passage, atong mamatikdan, muhatag siya suborno kay kulang siya pasensya. Napansin ninyo na atong itagpi-tagpi. Dili gusto mohulat sa proseso. Unsa man ni? Para mas klaro atong basahon sa English, sa palabanta og English. ESV. Palabanta. Versikulo 7 ingon dinhi. Surely oppression drives the wise into madness, and a bribe corrupts the heart. Ang ginapakita dinhi is, it is unwise and sinful to deprive justice by offering a bribe. I-define mo ang justice because dili ka gusto mohulat, naging impatient ka. It is a form of oppression or injustice. Mayong example ani kini na dungog na ako ni gahapon nga example ako wala pong hiramon. Kanang ganing maghulat kag dugay taas nga linya. Linya nga taas kayo. Unya musingit ka. Either mohatag kag padulas o suborno or kining gitawag og padrino system. Kay wala kay pasensya. Dili ka gusto mo linya og natural process kay liwa sa linya gusto ko mo shortcut. Umaga gusto siya mo shortcut. Tungod kay kuan kining naa siya kapit. So lakas kay siya so nahimo siyang proudful. Proud siya. Kaya asulti din ni bersikulo 8, the patient in spirit is better than the proud in spirit. Proud siya. So dining bahina, kulang og pasensya. Dili kahulat, no muhatag na lang og suborno unya, proud pagyud siya niini. Sulti ni Solomon, dili kini maalamon nga pamaagi. Dili ni siya wise. You should not be proud of it. Ningon pa niya. Mao kini ang ginatawag og shortcut. Nakahinumdum ko ganina ako mong ipangutana unsa may maayo shortcut na para paspas. O dito ka sa lungkat, bahalang madugay. Gusto ka madali. Abi nimo, kay dali lang kaayo, no? Abi nimo makaayo ni. Paspas kayo ni. Pero dili di ay ni maayo because you compromised. Nagkompromiso ka. It is an expensive, no? Mas mahalon, mas dako ka og nagasto, kumbaga. Ngano man kay gidaot ang imong reputasyon. Kasala ka sa Ginoo. Aduna kay guilt, madaot ay mong fellowship sa Ginoo. Pero man dili ni siya kay kanang nakauna lang ka for any other reasons. Ang gisulti din ni bribe ka. Mo ning gisulti din naghatag kag suborno para gusto nimo nga mauna dito kay nga naman impatient nga gusto nimo shortcut. So, dili daw ni maayong buhaton. It is not wise. So, ginatudlo din mao kini. Para atong matiman-an, 5 nga prinsipyo. Pilia ang muhulat nga mapailubon. Subay sa hustisya sa Ginoo. Kaysa mo shortcut o muhatag og suborno, unya madaot ang reputasyon mo. Pilia nga muhulat nga mapailubon. Patient. Ang Diyos hustisya ug iyang pamaagi subay sa katarungan. Mao na ang ato ang Ginoo, mao nang kinaiyan niya. Ug gusto niya nga kita pod mo sunod sa iyang example, sa iyang panig-ingnan. Maglakaw kita sa pagkamatarong, sa hustisya, sa pagkabalaan. Kung kinahanglan mo antos, no, sa paghulat. We wait patiently. Maghulat ta nga mapailubon kay mao kini ang maalamon nga pamaagi. Mupili ka og shortcut kay naging impatient ka, nagcompromise ka, naghatag kag suborno, nawala ang imong pagsalig sa hustisya o pagkamatarong sa Ginoo. Apoy uban ana nga kanang taas kayo ang proseso sa
mag-procure og justice na human kuhaon na nilang justice sa ilahang kamot. Wala sila salig sa hustisya sa Ginoo. Mga igsoon ug mga higala, mao kini ang maalamon na pamaagi sa panglantaw sa Biblia. Pangutana ay mong kaugalingon. Actually, apil po ko niini. Nagsubay ba kita niini? Nagsubay ba kita niini? Madto kita karon sa ikaunom nga prinsipyo. Makita nato sa bersikulo 8. Ingon dinhi, mas maayo pa kung matapos na ang usa ka butang kaysa magsugod pa kini. Kini nga prinsipyo lisod gyapon sabton. Pero masabtan kini sa mga magtotoo lamang. Dili ni siya masabtan sa mga unbelievers. Ang tanang butang, tanang mga panghitabo sa iyang kinabuhi, kung magtotoo siya, maghatod kaniya sa kaayuhan sa ulahi. Mao ni ang Romans 8:28 sa Old Testament. Saan ang Romans 8:28? All things work together for those who love God. Sa ato pa, dili pwede sa mga unbelievers. Katulang mga nahigugma sa Ginoo. Itong nairelasyon sa Ginoo. Mao na, bisan pag dili maayo ang imong naagian karon, kanang imong mga kalisdanan o pag-antos, dili kini magpabilin. Aduna kini katapusan. Muhunong kini. Kaya kung ikumpara nimo ang realisasyon nga naglisod ka karon, huna-huna muundang kini sa katapusan. Ug ang tanang sitwasyon magdala kanimo sa kaayuhan, sa kaulahian if you love God. Magdala kini kanimo. Dili man maayo ang sitwasyon nimo ron. Daghang mga kalisdanan, nakay sakit-sakit sa lawas, sakit sa dunggan, pero nakabalo ka. Ikaw nagsalig sa Ginoo, gihigugma nimo ang Ginoo. Unsay pasalig sa Ginoo? All things work together for good. Ingon pa nga, mudala kini kanimo, ang imong kaulahian is always good. Una. Kaya, mo nang sulti nako, dili ni siya applicable sa mga unbelievers. Na kung ikaw, unbeliever, wala pa ka nakaila sa Ginoo, pero ganahan ka niini, gusto jud ka nga, maayo pod ang dagan sa imong kinabuhi, labi na ang kaulahian, mahimong good para sa imuha. Pero wala pa kay relasyon sa Ginoo. Igala, giaghat ko ikaw, hinulsuli na ang imong mga sala. Ug dawata si Kristo sa imong kasing-kasing. Kay kadto lamang adunay Kristo sa ilahang kinabuhi, mao ang maka-experience sa ultimate nga kaayuhan, maka-experience og ultimate good in the end. Again, sulti dinhi, mas maayo pa kung matapos na ang usa ka butang kaysa magsugod pa kini. Actually kini pareho, similar kini sa verse 1. Inyohan ang balikon ang verse 1 na ay pagka similar. Ingon dinhi, ang adlaw sa imong pagkamatay mas maayo pa kaysa adlaw sa imong pagkahimugso. Di ba? Pagkamatay end man na. Ang kanang pagkahimugso sinugdanan man na. So murag pare-pareho. Nganong mas maayo ang katapusan, ang adlaw sa imong pagkamatay? Unsay rason? Tungod kay dinhi magsugod ang kinabuhi nga walay katapusan. Para sa Kristohanon, ang kamatayon kadaugan. Abi sa uban, mga unbelievers, wala na, patay na siya. Pero para sa toa, ang kamatayon, sinugdanan pa lang sa kinabuhing walay katapusan. Ang kinabuhi sa kalipay, wala na kay taguol, na kasakit, muundang na ang tanang pag-antos, wala na'y sala, wala na'y temptasyon, wala na'y presensya sa yawa, wala na'y tempter. So magsugod ka na pagmahuman atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Ang ultimate, mawala gyud ang presensya sa sala is dili padayon, pero padulong na ka didto. Pero kung mahuman ang mong kinabuhi dinhi, kauban na ka sa Ginoo. After pa na ang katong walaon tong mga katong presensya sa sala. Pero kung naa na ka sa Ginoo, naa na sa kalipay, wala na gyud kanang tsansa nga mubalik pa ka sa dati nimong kinabuhi. Sa kalisod, kaguol, wala na. Mao nang para sa Kristohanon, ang katapusan para kaniya
is mas labing maayo. Pero kung ikaw unbeliever, dili nimo gihapon kini masabtan. Di gihapon nimo ni masabtan. Hinumdumi, bisan tinuod, kini para sa mga believer. Kung ang mga unbeliever di kasabot, pero ang mga believer makasabot. Kung tinuod ka nga magtotoo, unya, naglisod-lisod ka karon. Doon na kay mga kalisdanan na naagian. Again, hinumdumi, all things work together for good for those who love God. So maayo gihapon ang kaulahian. Lantawa ang umaabot. Ayaw lang pagsigig tanaw sa imuhang kinabuhi karon. Sa imuhang giagian nga kalisdanan karon. Isipa nga kinabuhi karon, dili pa mao ang katapusan. Napay mas maayo. Hindi nyo diri, mas maayo ang katapusan. Mao na ang imuhang objective. Mao na imong goal. Ayaw tanawa ang karon. Life is not yet eternity. Karong kinabuhi na to karon. Dili pa ni ang eternity. Kaya sulti sa bersikulo 8, mas maayo magpailob, mas maayo magpailubon, no? Be patient in life. Endure hardships. Endure na tong hardships. Kay moabot pa sa unahan ang finishing. Napay finish line. So, unsay atong pwedeng timan-an na prinsipyo din hingabahin. Mao ni ang atong ikaunom na prinsipyo atong timan-an. Mas maayo nga muantos kang malaumon sa umaabot diha sa Ginoo kaysa desperado kang magunahuna sa niagi og karon. No, kasi tan-aw nimo mo guni akong kinabuhi kaniadto nya karon agi poy kausaban, grabing kalisdanan. Dapat dili ka mawad-ag paglaom. Ayaw ka wad-ag paglaom higala. Ngano man duna pay umaabot. So dapat mo look forward ka. Kasi ingon dinhi ang katapusan mas labing maayo. Dili pa kini karon ang eternidad. Dili ni dapat mao imuhang goal. Gani ang mga katawhan tong unang panahon. They were looking forward to a city whose builder is the Lord. Dapat ang imuhang panan-awon mulampas sa langit. Tanaw dito sa langit where Christ is seated. Naa dito. Dili sa mga butang sa imuhang giagian, kalisdanan karon og katong mga nangagi. Si Solomon, niagi po siya og kasaypanan. Napod siya lesson dinhi. Sipyat siya. Kay nakasala siya tungod kay nagpatuyang siya sa mga butang sa kalibutan. No, naging disappointed siya. Kasi iyang gina-expect nga makuha niya ang kalipay o katagbawan sa mga butang sa kalibutan. So, muna, di ba? Iyang gibuhat ang tanan. Iyang gispend ang tanan ng resources nga gihatag sa Ginoo. Ang pagka-bright gigamit niya para testingan, eksperimentuhan ang kinabuhi. Pero disappointed siya. Nga naman wala day siya natagbaw. Kini iyang naagihan nga experience, kauban sa iyang realisasyon, mao po niya natunan kasi tungod sa pagka-bright niya, iyang naobserbahan nga ang kalibutan di ay tinunglo. Under a curse. Mao ni ang iyang diagnosis sa kinabuhi. Nung mabasa nato na kapitulo 1 hangtod 6, mao na atong naagian. Mao ni iyang thesis. Kung ingon pa niya, kung walay Ginoo sa imuha, wala jud kay kalipay o katagbawan. Mao na puro kalisdanan. Pero wala siya nagpabilin dinhi. Wala siya nagpabilin sa katuyan ng obserbasyon. Wala siya nagpabilin sa knowledge lang. Sa iyang gibuhat, niduol siya sa Ginoo. Wala siya nagsigi gunahuna sa kalisod sa sitwasyon sa kaagi. Wala niya gibaso lang Ginoo. Ikaw manggod Ginoo, gitunglo man gyud imong kalibutan. Muna dili gyud may malipay. Muna dunay bangag sa among kasing-kasing, dili gyud ma-fill in ug bisig unsang among ibutang. Wala niya gibaso lang Ginoo. So iyang gibuhat, ginatan-aw niya ang umaabot. Wala niya ginatanaw ang past o ang kasamtangan. Ay kabalo siya nga tinunglo kini kalibutan, pero nibalik siya sa Ginoo. Gipili niya mahimong maalamon sa umaabot diha sa Ginoo kaysa maging desperado sa kasamtangang kahimtang. Mao bitaw na ang iyang rekomendasyon alang sa mga tao kaniadto sa pagsulat niya niini, maupod ang angay natong sundon. Unsa iyang rekomendasyon? Ingon pa niya, ibutang nato ang atong paglaom sa Ginoo. Salig sa Ginoo.
Salig lang ta sa Ginoo. Kay the best is yet to come. So ay kayo si hunahuna atong imong kaagi o imong kahimtang karon. Una-una ang umaabot kay the best is yet to come. Kung unsa man ang atong kahimtang karon, this is not the end yet. Ano yang ginaingon? Naapay mas maayong kinabuhi. Kung isalig nimo ang imong kinabuhi dinha sa Ginoo. So kinahanglan lang nato usbon ang atong panglantaw. Kaya ingon si Solomon, apply wisdom. Usba gamay, i-tweak gamay ang imong panlantaw. Kasi ang atong panglantaw wala kaabot sa standard sa Ginoo. Dapat usbon na to base sa unsa ginatudlo sa Biblia. Dapat mo subay kita sa panglantaw sa Ginoo. Tuod tinunglo ang atong kalibutan, pero pwede nato ma-applyan og wisdom. Mao na ang ginatudlo din ni Solomon. Atong pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi, dapat daw maalamon ang atong pagpamili aron mahimo tang mas maayo. Mas maayo ang atong kinabuhi. Bisan pa sa atong kasamtangan nga sitwasyon, tinunglo atong kalibutan, dili pa ni ang best, di ba? Because the best is yet to come man. Pero ingon pa niya, pwede gihapon applyan og wisdom. Gamay lang tweak sa ato ang panglantaw. Actually, di ko kasulti nga gamay. Dako gyud di ay. Kasi usbon na to ang atong panglantaw, mubalhin ta dito kung unsa ang panglantaw nga ginatudlo sa Biblia. So, dinhi lang usa takutob karon kay wala na tay oras. So, sa sunod bahin, padayonon nato ang bersikulo 14. Pero sa atong panapos, basahon nako ang conclusion ni Solomon. Tanaw na to ang ihang panapos pod. Ingon siya sa bersikulo 12 sa kapitulo 12 pod. Kapitulo 12 sa Ecclesiastes, bersikulo 12. Ingon pa niya, anak, ani apay angay mong matngunan. Ang pagpanulat og mga libro, walay undang. Ingon pa niya, kanang sige kag tuon, makakapoy din na. Nga naman, dili man ang undang. So sige, experience sa mga tao, sige pong sulat, sige sulat. Pa may undang ang kalibutan sa mga tao, nagkadaghan ang experience, sige pong sulat. Daghan pong natunan, sulat pod. Ingon pa niya, wala na yung undang. Ingon pa siya, og makaluya kanimo ang pagpalabig tuon. Kaluya po day, no? Si Solomon, niyagi po day siya kaluya, pero perti na siyang brighta. Ingon pa niya, versikulo 13, human niining tanan. Morning nindot. Usa na lang kabutang ang angay kong isulti. Morning ni ang iyang recommendation. Ingon pa niya, tahura og kahadloki ang Dios og tumana ang iyang mga sugo. Mao nang nindot. Alang kini sa tanang tao. Alang kini sa tanang tao, bisan di ay apil tong mga tao nga wala na minaw niya. Katong mga tao nga dili gusto maminaw, dili gusto mutuman, pero apil di sila, dapat mutuman. Dapat ilhon nilang Ginoo, dapat kadlukan nilang Ginoo, dapat tumano nila ang mga sugo sa Ginoo. Kay alang kini sa tanang tao. Ayun sa bersikulo 14, hukman sa Dios ang tanan tang buhat, bisan ang atong gibuhat sa tago. Maayo man kini udautan. So daghan patag kanang pwede matun-an. Daghan patag mabasa, pwede ka-learn patag more kung buto naon-naon. Kaso, kung dili man lang ta moduol sa Ginoo, bisan pag tibuok libro sa kalibutan, nagfile na sa imo. Puno nag-library imong balay. Nabasa na nimo tanan. Unya wala man lang gihapon kaniduol sa Ginoo, useless gihapon. Mo na ingon niya di. Makaluya na. Anak, makaluya na. Pero mao ni imong angay buhaton. Duol sa Ginoo. Ilha siya. Kadluki siya. So mao ni mga igala, mga igsuon, ang maayong nga rekomendasyon alang kanato. Balik ta sa Ginoo. Ilhon nato siya ug tumanon ang iyang mga sugo. Maglakaw kita sa pagkabalaan o pagkamatarong subay sa ihang mga mando. Tungod kay hukman sa Dios ang tanan tang buhat, dayag man kini o tinago. Magampo kita.
Mong Ginoong Dios, daghang salamat sa imong mensahe karon. Hatag kini kanamo Ginoo paglaom bisan tuod na kinabuhi kami sa tinunglo nga kalibutan, puno sa kalisdanan ug mga pagsulay. Pwede mahimo Ginoo nga mas maayo ang among kinabuhi. Kung buhaton namo nga maalamon ang among pagpamili sa mga isyu sa kinabuhi. Subay sa imong kabubuton, Ginoo. Lord, tabangi kami nga dili lang kini magpabilin nga kaalam kundi unta maaplikar gyud namo kini sa among mga kinabuhi. Unta dili kini mobalik nga kawang umusampot sa kalimot. Mao kini among pangamuyo sa pangalan ni Hesus. Amen. Amen. Lihog manindog ta mga igsoon. Again, Lord, we would like to praise and honor you, Lord. You are so awesome, O God, and you're faithful. Bisan pa Ginoo, tinuod kami sa daghang panahon, dili kami matinumanon, dili kami faithful kanimo. Pero ikaw dili mausab Ginoo. Ikaw nagasustain ka namo, among ginakaon sa matag adlaw, dili kami angay niini kana mga pabor nga among dadawat Ginoo, dili kami angay. Apan Ginoo tungod sa imong kapuno sa grasya ug kaluoy imong ginapakita kanamo. Bisan pa Lord wala pa mi nagbungat sa among panginahanglanon, imo nang ginatubag Ginoo. Kan salamat Lord sa imong pagkamaayo. Karon Ginoo among inabalik kanimo ang portion Lord sa imong gihatag. Unta magamit ka ni Ginoo para sa pagpalambo sa imong buluhaton. Bangi Ginoo ang mga pangulo nini nga iglesia, taga Isla Wisdom, giyahay sila Ginoo para kini magasto para sa to spread your word sa imong ebanghelyo. Daghan pa Ginoong mga kalag makadungog sa maayong balita. Ta Lord kini makahatag og kaymayaan sa imong pangalan. O Ginoo, among iampo ang imong pulong sa Roma 11:33 ug 36. Pagkabahandianon gayod sa Dios ug pagkalawom sa iyang kaalam ug kahibalo. Walay makasaway sa iyang hukom. Walay makasabot sa iyang mga pamaagi. Kay gikan kaniya ug pinaagi kaniya ug alang kaniya ang tanang mga butang. Iya sa Dios ang himaya sa walay katapusan. Ang tanan magasulti. Amen. Ang gabi sa aton tanan. Praise you, Lord Jesus. Oh, church, arise and put your armor on. Hear the call of Christ our captain. For now the weak can say that they are strong in the strength that God has given, with shield of faith and belt of truth, will stand against the devil's lies. An army bold whose battle cry is love, reaching out to those in darkness. Call to war. Our call to war, to love the captive soul, but to rage against the captor. And with the sword that makes the wounded whole, we will fight with faith and valor. When faced with trials on every
inheritance of nations. Praise the Lord. See the cross. Come see the cross where love and mercy meet, as the Son of God is stricken. Then see his foes lie crushed beneath his feet, for the conquerors has risen. And then as the stone is rolled away, and Christ emerges from the grave, this victory march continues till the day every eye and heart shall see it. Spirit, come. So Spirit come, put strength in every stride, give grace for every hurdle, that we may run with faith to win the prize of a servant good and faithful. The saints of old still lie awake, retelling triumphs of His grace. We hear their calls and hunger for the day when with Christ we stand in glory. May the church arise in the strength of the Spirit of Jesus Christ, our Savior and our King. Give you thanks, Lord. We praise you. O Lord, our God, thank you for the joy you feel in our hearts. Thank you for making us worthy to stand before you to worship you through your Son, Jesus Christ. O Lord, may we continue in your word and use it for the glory of your holy name. In Jesus' name we believe and pray. Amen and amen.